na mo i-update sa inyo nga si Dudong Pawix. Ito na mo i-update sa inyo nga si Dudong Pawix. Wala na sa mua. Iundang na jud siya. Mayong adlaw dahil sa tuwang tanano. Ilabi na sa muang mga supporters dira. Naami karon sa inyo ang atubangan. Gusto lang na mo i-update sa inyo ha. Sakit man tayo pamalandungon, kami magulanon jud kayo kay sa una mo. Dili naman gid siya. Gusto muundang naman jud daw siya. Amo siya ang gipugngan, amo siya ang giistoryahan nga. Ayaw undang kay sa pagsugod pa lang kita ninyo mo ay nag-uban hangtod karon. Pero kay ambot sa unsa nga rason, wa mi kabalo. Kanong kalit ra jud kayong panghitabo. Kalit na yung desisyon. Gusto na mo i-update sa inyo nga si Dudong Pawix. Wala na sa mua. Iundang na jud siya. Amo siyang gipangutana nganong unsay hinungdan nganong muundang siya. Pero wala siya tubag, wala siya kasturya sa mua. Ilong ba siya? Ilum ra jud siya, wala siya kuan, di ba? Wala siya di siya magtingog-tingog. Kami kay balog kung sayang nahiupsan sa Pero mga. paminaw na ako kanang naiupo siya kay kanang kuan ba? Bas anang usahay sayo jud kay siya maabot diri sa mua. Kay siya bayan na ang amuang editor diri, cameraman. Yayahang backup si Claire. Nya usahay kanang maano siya ba kay sayo da siya naabot diri bis daghan kay siya trabaho silang balay nya. Usahay pud lagi karang dili na to matag-an si BT. Dugay kay maabot. Oh, dugay jud kay siya maabot. Muna niya. Ug usa pa pud naglalis-lalis man pud sila ni Claire. Wag na Eh, ang good. wala na lang Naglalis good. basig akong paminaw, mura mo Wala lang ako, sige. Maria. Kaya nang luod ko siya Pagkabuhat kadung ng video suka. ba? Oh shit! Kuan, kung mali mo pagkakamera. Oo niya, tapos ka nang tuyo ko. gani, or kuan ba? Di ba katong pagsamot pa yun na-delete ni mo mga video. O na-delete mo ang mga video ba, basig mo tayo ng dal. Yung saon, nag-google siya pi pag-ayo. Pati dyan na mong wala na kay si Dudong Pawix, isa sa kadako kaayo nga ambag diri sa mga video. Kay iyahatanan, siya ang cameraman, siya ang mag-edit. Unsa na lang manamon yung mga video karon nga. Wala na may mag-edit sa mua. Dudong Pawix, naami karong upat. Kung nakadungog makakaron, nagtanaw ka sa mga video. Hinaot nga mo balik ka sa mua. Kay dili jud na mo kaya Dudong Pawix kung wala ka. Mo jud ay tinuod Dudong Pawix. So, sa pagsugod kita jud ninyo ang nag-uban, ikaw ang nagmukna aning grupuha. Kaingon ka nga, kaya na to ni, sa wala pa ta ninyo kapasar, ala. Grabe, perting bibuha, di ba? Siya yung tao Siya jud ang nangulo nagpasige. Magbuhat na mo ni nga. Oo. Kaning grupuha siya ang nagpursige sa tanan para hantod nga naabot mi sa time nga nakapasar mi hasta na mong lipaya. Hasta jud niyang lipaya. Pero wala jud. Pero natingala jud mi, wala jud na mo damo ba sa inaana lang kadali. Dili lang po na mo siya paglan. Grabe ang desisyon. Oo, ni ana lang siya, kalit na lang siya ganit diri sa balay. Niingon siya nga kuan daw kanang Maria kanang mundang lang sa ko pag vlog oy kay gikapoy na manggod ko. Wala jud mi katuo ba nya ginan ako sila gipatawag na ko. Ipangutana na mo si Dudong Pawix. Wala man pud siya ikatubag sa mua. Dako kayong pangutana Dudong Pawix kung unsa hinungdan sa imong pag-undang. Mo jud nay tinuod, sakit kayo. Sakit kay para sa mua jud. Na kami nga mga kagrupo nimo. Kay napamahal ba ka sa mua no? Mura na tan yung mga isuon ba? Unang naglibog jud mi pag-ayo. Hinautod ng Pawix kung nakadungog makakaroon balik sa mua. Kay kinahanglan jud ka namo kay wala na jud mag-edit ani. Sa mga video namo, sao na lang man. Para di na mo gisalikan Dudong Pawix. Yang sama na ka lang. 3 minutes na? 3 minutes na? Ay, mga pita kayo. Ginawa kayo. Kayo ba? Kayo ba? Adsan eh.